Kasagaran nato, makakita gani tag tao nga way kaligo, wa mag-ilis, nya maglakaw-lakaw sa daan or magsige lag lingkod, nya mukalit og katawa, mukalit sa hilak. Unsay tawag ninyo ana? Kusga. Ah. Kita gani tag tao nga limpyo kaayo, sexy kaayo, guwapo kaayo, nindot pagsakyanan, daghan kay kwarta, nindot kay posisyon sa katilingban, niya firm kay manabi, may kay musulti. Unsa may tawag nato ana? Buang o tarong? Mao na. Kay pangutan-a imong tupad. Ina unsa man ka, buang o tarong? Ang atong basihan mao gyud ang external. Pero ang Ginoo lahi. Naa siya gihisgutan dinhig tao nga duha ka klase, ang buang ug ang tarong nga tao or maalamon nga tao. Ang basihan dili ang external. Pero pupareha rag resulta. Ang tao kuno nga maminaw sa iyang pulong unya dili mutuman, buang. Ang tao sad nga maminaw sa iyang pulong unya mutuman, maalamon or wise. Sige. Pangutan-a imong tupad. Ing na sige kag tuman sa pulong sa Ginoo. Nya moingon gani, "Dili tanan siya," buang ka. Ana. Mao na siya. Nya usahay tarong kay ni gisulob. Pero pupareha ra sag buang. Unsa may gibuhat sa buang? Hugaw. Ang mga tao nga magsigig supak sa sugo sa Ginoo maka-create og kahugaw. Pareho nang bana mangabit. Ang sugo sa Ginoo, be faithful to your wife. Unsa may tan-aw sa asawa ini kakita niya sa iyang bana nga nangabit, nya niabot, nindot kay sakyanan, nindot kay kurbata pa. Pero nasakpas asawang nangabit, unsa itawag sa asawa? "Diin kang buanga ka?" Oh, di ba? "Nagpakabuang na sad ka?" Oh, ana, no? Kanang maay kay naong, gwapa kaayo, ana, sigig simba, pero kusog kay manglibak nimo. Unsa may imong tawag ana? Unsa imong tawag? Wise, maalamon o buang? Buang. Ay, simba-simba sang buang ah. Nga naman, wa man magtuman sa sugo sa Ginoo. Kanang pagpanglibak dili man na sugo sa Ginoo, di ba? Ya. Pangutana na imong tupad ing na di ka marites. Oy, naidaghan nato tarong kay naong, sige pagsimba. Ang uban gani siging misa, sama ning gamisa karon. Murag mga buang. Nga naman, ang desisyon sa kinabuhi on and off. Para gud anang nindot kay diri himuon, hala, kasal gyud, dagko pa kay gasto, milyon-milyon ang gasto, video pay imo, publication pay imo sa tibuok kalibutan kay nindot kay slag kasal, dangtag mga 4 ka tuig, 5 ka tuig, tuan na nagbuwag na. Binuang makaana kita, no? Binuang man ni. Kanindot aning ilang kasal. Nya karon nagbuwag. No, binuang. Nga naman, wa man tumana ang for better sa tuna, for worse. Sa tisunod na, in sickness and in health, for richer or for poorer. Nya, until death do us part. Kinsa ninyo dinhi ang nakasaad ana? Taas ang kamot. Itaas ang kamot. Oh, kamo, daghan kay ninyo dinhi ni saad ana. Nya dili mo mga buang. Ah, congratulations. So far, Sa nisaad aning sa ara, kinsa dinhi ang matawag natog wise? Mo claim ba nga "I am wise"? Taas ang kamot. Ah, maayo. Wa kaabot ka tunga. So, okay kayo. Kamong nipataas sa inyong kamot nga wise mo, wa gid mo kasuway nga nagyaw-yaw mo sa inyong gipakaslan. Wa mo kasuway nga nagsigi mo og pangluod sa inyong gipakaslan. Og nagsigi mo og yaw-yaw, sige mo og pangluod, buang-buang yapon mo. Kaya ang inyong gi-promise, love man for better or for worse. Di ba? In sickness, in health, for richer or for poorer. Mao man na. Nya magyaw-yaw diay ka nga love man. Oh, ana na siya. Oh, bikin sa dinhi aning ikaduhang standard. Kanang di gyud magyaw-yaw, dili gyud masoko, di mangluod, ana sa iyang gipakaslan. Taas kuno ang kamot ko na be. Ayaw pamakak. Oh, sa ato pa naay degree sa pagkabuangon. Di pa gitingin namo sa uban ana kanang tarong-tarong pa ba, kanang gitawag lang nato og nag sa titawag ana nag kana bang tarong-tarong pa bitaw siya, kanang kaila pa siya nimo, mag-ilis pa, pero usahay mo simang ang kanang sinultihan, tawag gyapon ta na buang-buang or nalabad, nalabad. Di pa kayo kumplitong buang. Nga igsuon, sa unang pagbasa niingon dire, lig-on ang atong syudad. Unsa may gipasabot nga syudad? Ang syudad sa Huda. Ang Huda, part na sa 12 tribes of Israel. Nabihag ang 11, gibilin matud pa ni sa Ginoo, "Ibilin nako ang Huda," kay mao manay syudad or lugar kaliwat ni David. O gikan dinhi aning maong syudad musubol pagbalik ang hari nga mao'y magmando sa tibuok kalibutan. Muna si Hesus, kaliwat ni David. Nganong gi-preserve man ang Huda? Tungod kay si David nahimong wise king. Sa tanang hari sa Israel, ang pinaka wise mao si Hari David. Muna in honor sa iyang merit sa Ginoo, gipanalipdan sa Ginoo ang Huda. Unsa may implication ani sa atong kinabuhi? Nga bisag unsa nato ka pobre, bisag unsa nato ka kunuhay mubo og estado sa kinabuhi, bisag unsa nato ka ultimo og naong, ultimo og pangutok, basta magsige tag sunod sa Ginoo sa atong paningkamot, mo sunod gid ta sa Ginoo sa iyang mga pulong, mahimo gid tang lig-on og kasaligan nga tao. Kana bang makapromote ta og kanindot sa katilingban, dili kasamok, dili hugaw, dili panagbangi, dili panag-away, dili gubat ang atong ikahatag sa katilingban. Daghan kay mga wise people karon, labi na gyud in scientific way, nga karon na naggubat, nagsigig pinatyanay, gigamit ang mga tao nga mga inosente aron pagpatay sa iyang isig ka inosente nga tao nga wa gilabot sa ilang panag-away. Usahay ang away sa mga leaders nga may pagkabuangon, kanang dili Diyosnon, maamong tang tanan nga wa mag-away ana. Gitawag ni natog manipulation of the world. Og kinsa may gasigig away dinhi sa kalibutan nga naghimo ani, nga kanang himuon tang mga buang? Ang yawa. Bisan si Hesus nagpili og 12 ka apostoles, nakasuod gyud ang yawa sa usa. Kinsa man nga nato? Kinsa? Husga kamo, dili mo liwat ni Judas, ha? Oh, hinaot pa unta. Makasuod gyud nga naman, grabe ang yawa. Sudla niya. Dili niya ilhon bisan pag Ginoo na nga nagpakatao. Testingan gid na niya. Kung ang Ginoo nga nagpakatao niya mipili adtong iyang mga. 12 ka apostoles nga radically ni sunod niya, nibiya sa ilang ginikanan, sa ilang mga trabaho, sa ilang mga panginabuhi aron mosunod ni Hesus, nasudlan pa man ganig yawa. Samot na ning niang nanimba karon nga bisan gani magwali ang pari og 30 minutos, magsige nagtan-aw sa relo, kadugay bang nahuman anito pa ko'y labhanan to, apa ko dito'y balay limpyuhanan, malit na kos opisina, di man gani kabiya. Samot nang dali kayong sudlan. Kadto ganing namiya, sudlan man gani, nahimo man ganing Judas. Mo nang di ta mo kumpiyansa ha, kay bisan gani kaning nagwali karon ay mo kumpiyansa, no? Hait mo magtinanawan ako. Oh, kay from time to time masudlan ginig yawan-on nga huna-huna. Nga naman kay yawa mo suod man gina nakaron. Unsa may itong buhaton kung masudlan tag yawa sama atong Judas, sama ni San Pedro nga gipamakak si Jesus og katulo? Nayawaan man to siya, ang yawa sa kahadlok. Si Judas, ang yawa sa pagka-materialistic. Gusto siya kwarta, gibaligya niyang Ginoo aron makakwarta. Kana mga yawa sa kahadlok, yawa sa kaulag, yawa sa pagka-materialistic, yawa sa pagdumot, yawa sa kasina, yawa sa pagkabakakon, yawa sa pagkamapahitason. Daghang kay mga yawa nga mosud nato. Og di ka masudlan diri sa usa, ari sa kaspikas ana, no? Naa gani uban mapaubsanon kaayo, pero istrikto sad, hinawayon sad. Oh, ana wala. So karon magbantay ta ani. Unsa may atong buhaton? Una, ang kuno nato nga duwa tay mahimo kun wa ang Ginoo. Mao nang ni diri sa atong tubag sa Salmo, unsa ti atong tubag? Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Pasabot, dili nato panalipdan ang atong ngalan. Do not protect your name. Do not protect your self image. Kay anha jud ka diha mayawaan. Ang atong daygon kanunay ang ngalan sa Ginoo. Kamo ron nianhi man mo simbahan. Unsa may inyong gianhi? Ang ngalan sa Ginoo o inyong ngalan? Kung mag-ingon ka, "Ginoo, ayuha ko sa akong sakit," kinsa na may imong gusto nga pasidunggan? Imong ngalan o ang ngalan sa Ginoo? Oy, imong kuano kaugalingon, "Ayuha ko sa akong sakit." Ingna inon pagsulti, "Ginoo, tagai ko og kaalam nga makasabot ko aning akong sakit." Ana, makaamgo dayon ka nga moingon ng Ginoo, "Hapit na ka, makikita nako. See you soon." Ana, nya unsa may imong isulti? Okay. Pag moingon ka, "Eh, simba ko Lord, simba ko, simba ko in taon Lord, uy, ayaw in taon Lord, kay gagmay pa kayo ako mga anak, papayay ko ang akong mga apo Lord, o pa mas stable, simba ko taon Lord, uy," ana, unsa man, kinsa pa may imong gidayeg ana? Ang imong kaugalingon o ang Ginoo? Ang kaugalingon. Mo na inigingos Ginoo, "See you soon," unsa man imong itubag? "Thanks be to God." Ana, thanks be to God. Kay siya may naghimos tanan, wa ra man gid ta. Huyang man gid ta. Mo nay first aron di ta maigos yawa, gitawag na nato og humility. Humble acceptance that we are simply nothing. Ang daygon ang Ginoo. Na bitang magsigi og daig-daig nako ning atong mga followers. Magsig daig-daig, di gyud ko moangko na na. Magsige ra jud kog ingon, "Lord, ikaw jud gidaig ani. Hibaw jud kog unsa ko." Napa magani mo pakapin ingon, "Gwapo mo day ka, Father." Nako sus, Ginoo ko. Og ari ka standards kalibutan, murag di gina mahimo, pero sige lang Lord, ang gidaig ani ikaw. Ana, kaning mga millions nga mosud nato dinhi kay gipamalit og slots 1,000. Tag 1,000 slot, tag 100 slot, tag 50 slots, hangtod sa 1 slot, hangtod tunga sa slot mopalit. Moingon gyapon ko, ikaw mao'y naghimo aning ilang kasing-kasing nga madasig sa pagpalit og slot. Di ko mo claim nga ako. Kanang ingnon ko, lahi jud, pader oy, kung ikay mamaligyag slot, murag kusog ing halin. Dili, ikaw gyapon ani, Lord. Gitawag na og disowning honors. Mao nang natay giingon, all glory and power belongs to God alone, alone, not me, not you, dili sila. Igo ra tang nagpahimos. Salamat sa Ginoo nga mitandog sa mga kasing-kasing sa atong mga kaigsuonan nga mipadayon og palit og slots. As of yesterday, ang atong dupes nga halin niabot na og 13,550 slots. Oh, pa sa Ginoo. Salamat kaayo. Kini mga bunga ni sa atong pagtuman sa sugo sa Ginoo. Nya mao na, padayon tagtuman. Ana bitang moingon ako, "Pader, perti nagyong lisura sa akong pagkabutang, naputos na kus utang, pader. Unsaon man ako ani pag-ikyas aning akong kahimtang, pader?" Ngakong tubag, moingon din ko, sunda ang pulong sa Ginoo. Munindot ra gyud na imong kinabuhi basta mosunod na kas pulong sa Ginoo. Ayaw gyud supak-supak. Nya ang Ginoo wa man gyud moingon nga pangutang kamo. Ayaw na gyud pangutang. Siya mamatay mis gutom, pader. Nako, mas may pang mamatay mo sa gutom nga way utang kaysa mamatay mo nga naay utang. Total, ang nangutang patay. Ang wa mangutang patay gihapon. Pero ang namatay nga malinawon mao ang nangutang. Unya, pader, akong mga anak dili ka eskwela. Nako, ayaw pa eskwela ha. Patabangag trabaho diya sa balay. Nya kung medyo arang-arang ng inyong kahimtang, makatigom-tigom na, hala, pagdesisyon, pa eskwelahon bag dili. Pero sa pagkakaron, paundanga lang usa. Mga 1 ka tuig, 2 ka tuig, magtinabangay mog trabaho, basig na ay mapundo-pundo ana. Nya sunod tuig, pa eskwelaha, dili pa mo na uwahi ang tanan. Ako gani, 3 ka tuig man ko nga naka-miss og years sa eskwelahan, tong elementary pa ko. So behind kog 3 ka tuig sa normal nga pag-eskwela, kanang musugod og 7 anyos. Na, 8 na ko na grade 1, undang dayon pagka grade 4 og 2 ka tuig, pagbalik na ko grade 5, wa na, 3 ka tuig na ang nawa nako. O tan-awa karon. Makakolekta ra gyapon. Ah, di ba? Nakanagi akong manghod kanas Mio. Ni eskwela na og graduate man nag elementary, eskwela nag high school 1988. Nya 1965 mo na siya natao. Pila na may edad niya ato pag high school? Wa mo kibaw? Kwenta ha? First year high school? Mio? 1988? June 1988? Unya 1965 siya natao? October? So, mag 23 na. Mao ba? Sakto ba? Pero first year high school pa. Oh, nakasakay gyapog barko, graduate gyapog marine. Naka 25 years siya sa service dito. Una ni retire. Ah, wahi na. Di, oy, muna paundangan lang. Ninda naman lagi nas miyog isda sa una. Mao'y tiglaba dito. Nag-graduate ka naman. Sunda lang gud ang Ginoo gud. Ay lang gud kuan diha. Ratol-ratol. Na magani ako nakitaan sa Facebook nga ni eskwela siya, 80 na iyang edad, eskwela siya education, graduate din siya. 85 years old. Ana, teacher na gid siya. Nang ana, kuha pag masteral. Pag abot niya mga 97, kahuban gid siya siyang masteral. Ambot, di kuha ba kag doctorate? Basig moabot og mga 90, doktor na. Pag 91, patay na yon. Ang ibutang dito, Doctor of Education. Oh, di ba? Ya, wahi na. Di, oy. Depende na sa kabubutos Ginoo. Di lang kita magbuot-buot aron di ta mahimong mga buang, dali rang matintal, dali rang mo give up, muusab-usab ang desisyon from time to time, murag buang. Nindot nang firm ang atong desisyon kay ang pulong sa Ginoo di man mag-usab-usab. Ang kabubuton sa Ginoo di man mag-usab-usab. So kung anha ta diha mosunod, dili gyud mabag-o ang atong mga desisyon sa kinabuhi. Pero kung di ta mosunod ana, mahibong lang ta. Karon lami kay katan-awon, sunod bati na sad kaayo. Karon nindot kag batasan, pagsunod mura na sad kag yawa og batasan. Dili ba permanente? Di ka kaingon nga for better or for worse, in sickness and in health. Unsa nang usa? For richer or for poorer, till death do us part. Pasabot, I can remain in my decision bisan pag ting bagyo or ting linaw ang panahon. Okay. Katapusang lingi sa imong kauban. Ya, imong tupad. Ingna siya. Likay, ha? Kinahanglan di na ta mahimong buang. Ina. Ina dili na ta mahimong, kinahanglan dili na ta mahimong buang sugod karon. Ah, ana na. Mo na moingon din na imong tupad nga, "Oh, sige." Labi nag imo ng bana. Oh, ayaw na pagyaw-yaw. Bisag mo uli kog kadlawon or sunod bang adlaw, ayaw na pagyaw-yaw. Stable lang yun. Ana, no? Nga maingon din ka, "Oh, ako na nang buhaton. Suway dayon sunod simana." Ah, pag suway niya sunod simana, magsige ra kag smile inig uli. Ah, makaingon na gyud na imong bana, "Ang akong asawa tarong na gyud, dili buang." Pero ang asawa mo mo tan-aw sa bana, maingon sa nga asawa, "Ni anang buang ay ni uli na." Pero bisag buang ka, higugmaon tikang buanga ka. Oh, di ba? Kanindot ana. Oh, sige, manindog na ta mga maalamon.